Well, ako na sad. Nangutana sa ko si Jess, nag-message siya sa ko actually. So karon ako i-share sa inyo akong unsa akong skincare routine. Sige kog makeup halos everyday. Koy lakaw, like na koy VTR, casting, whatever, shoot or unsa man. Syempre, ato dapat i-take care atong skin. Akong skin kay dito nagkakakos og pimple. Lalo na pag dili ka magwash sa imong face ug tarong. Kay masking mag-facial wash ka, dili na siya totally matanggal. So, kailangan talaga everyday i-make sure nimo na walay mabili na makeup sa imong skin. Karon, akong ipakita sa inyo step by step akong everyday routine. Okay, alam mo na, pag maligo ko yun, naga-facial wash ko. And then, after na, pag man ako ligo, kuha kog cotton, and then, maski unsang cleanser, pagkatapos mag-cleanse, toner na sad. I have two types of toner. Ang una ay may alcohol. Ang isa ay alcohol-free. Ako medyo sensitive ako ang skin sa alcohol. Medyo nagahalang siya sa kuha. Like hapdos. Depende man gud sa skin if saan kahiyang. Ako naman, I use Olay. Another cotton ha. Moisturizer na ang last. It's my first time to use Olay Total Effects na anti-aging serum. Wow! Anti-aging. Guess I age! Joke lang. Pero kung mag-guess ninyo, I don't know. Anyway, bago lang dyan ako siya gigamit by. So, ako, ginabutang na ko sa cotton. Yeah. Pero sa tinood lang ako, daghan kay kumubutang. Promise. Ang but, ginaligo na ko ang moisturizer. Mga siguro oily kay akong skin. But, pag magbutang kog makeup, syempre gamay lang kay lain kaayo. Kani akong ginabuhat pag bago ko matulog or kung naala ko sa balay o dili ko mag-makeup. Ana pa sila, murang gimantika imong nawong. So what? Nakaka-moisture Di ba ito, tinuod, adik ko sa moisturizer. Tapos, ingana lang siya, ginapadry lang na ako siya. Usahay, ginadagdagan pag na ako siya pag madry na. Wala lang, trip lang. Diba? O, kay ko moisturizer. So, yun guys. Unta, ma-apply ninyo sa inyong babu.